Suy! Uy! Suy! Nilig man? Ako laman ana. Uwawa pag ikaw manilheg. Apura, bago rin ko na humaglimpyo ng gawas. Labi-labi, itong gainom, haro kamatay, itong gainom, managabi ilabi, mga hugawana. Sama na, gani mo. Ikaw ramay, kinamiguhan ka dyan na ho, inisoy. Dalaan ka naman ng sabaw sa manok bisadya ba? Ang-imo pa dyan yung mga paborito kumplito sa Ricardo's na naanay, kanini ang tangad, hamutan o kapadyas. Kundya ang mga hanggipili are ang mga paborito pa dyan ka dyan mo. Itong paa, are, napoy kibot, dughan o inunlan. Natara na sa kinulamian ka dyan isoy. Salamat ka dyan inisoy. Tulabi sa nasoy, og lamian pa ka nasoy. Kinahanglan pa ba ni Atilawan? Siguro ka dyan kong lami niya. Hinan na may to, nagsabaw oh. Suy, nakoy bisita taga Davao ba? Wala sa tana be. Turanay ka ng hatag kag sabaw na oh. Isa. Asa si buo-buo na. Di ba kung di ka kabalibad na ho ay? Bas ko gana, samay ay mong utangan, harag katawana ka. Diyon ta ko mangutang ni Musoy. Daga sa unang ang bisita taga Davao mauwo po ko mo. Di pa inom ng tawana kay pinangga kadyo ko anang mudong kog Davao. Kina pinanggaan kadyo ko ay. Ki Junard Patinio. Una nga ako ni paimnon og kanang hata-hata lagi. Duha ka kulapor ang namilin soy. Kanan alaman soy. Kanan alaman. Nja soy. Idugang na nailistahan soy. Pakuha ako ani. Kay para panihapon na mo, nja ba? Kay wow, kadyo butoy lang ipakaon na to. Tigba ko sang dupa, mampunisoy. 346 minutes later. Manong manisoy? Manong imong manggiuli ng sabaw? Limot kog ingon ni mo soy, nga allergy day ko anang sabaw sa manok, maglabad akong o ana. Sama po rin listahan soy, imong manggiuli. Mas labawng allergy ko ana, soy, labi-labi taasa, makahilana. Linapang kung ako ragsoy. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.